Sa pagkakaroon nga nakasuod ko ani akong trabaho nga isip ko sa kasito, nakapahuman ko sa kong balay unyan apo ko yung mga apo ug akong anak nga akong pa-eskwela og kanang pulis. Karon nga nagsaulog kita sa Women's Month, atong paminawon si Nanay Reynalda sa 60 anyos, usa ka byuda ug 5 ka tuig na nga traffic aid sa Cebu City Transportation Office. Uban nimi nga ma-inspire sa usa ka extraordinary nga inahan. Nisod ko aning trabaho kay nagkinanglan man ko kay tungod og alang sa akong pamilya nga gusto po ko nga makalampos akong anak ug apo. Kay ang akong mga apo patkabok na sa kuha. Ako may nakapa-eskwela ana. Akong gusto nga mahuman sila. Mintas nga naa pa ko sa CCPO. Kining trabaho arisgo kayo para rani sa mga laki pero kay amo ning gibuhat tungod aron makaingon sad sila nga pwede po sa babae gang ining trabaho Sama sa gyapon ang ilang katarungan tungod ug alang pud sa ilang pamilya. Ako sa mga kauban, ako pong imensahe nga magtarong sila sa ilang trabaho kay tungod kay lisod kay ron trabaho og dili gyud ta makatrabaho lisod lang kaayo kay tungod ug alang sa tong pamilya. Magamping ta sa tong trabaho nga labi na gayud sa mga enforcer nga mga babae. Kay kini nga mong trabaho risgo kay taon sa tunga sa dalan. Gamay si piyat. Magkuan pa ka. Ma-injury ka ba or mamatay ka ba o dili pa nimo matagan. At least mag-ampod jud ta sa Ginoo nga hatagan tag lig-ong kusog ug may panglawas ug ilikay sa tas kadautan ug disgrasya. Sama ni Nanay Reynalda nga usa ka inspirasyon sa tanan nga mabatan-on man o matiguang, malaki o babayi, walay trabaho nga lisod sa tawong magkugi.